kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then my partner sa manako diri si Juan Ditayad. Kung akong pasultihon, asap kita ha? Always say a prayer pag ampo itong unahon na itong labaw magagawam. Lord, thank you kay Lord sa mong gihatag ka na mong grasya sa matag adlaw. O ang kalinaw ang mong ipangandoy sa tibok kalibutan. Thank you Lord sa mga grasya. Again, thank you kayo. Bueno, ang suwatan po karon itong katagan ng pagtagan ng pinadakinis usak ka lalaki napatago ng singan nga Dikoy. Kinagibatan ng doa sa radyo ni Ri Arellano. Kiksunan ang atong sender si Dikoy. Kini ako problema bahin na sa akong lolo ba nga bisan tiguang no bugiro gyapon taon kayo eh. Kaysa pagka tinuod lang, matan-on pa niya akong lolo, isoy po kayo ni. Pero aron ninyong masayra na akong problema no. Inanion ako pagsugod ang tanan ha. Kanta sa tani. Kanta. Tulog na, mata ko piyong na. Huni mo, panahon hununga, kalibutang buak, mga layang buwag, kinandaduhang lawak, sa tunga-tunga, sa kangit-ngit, may nabati nga, kasakit ang langit. Buntag na, mata ko mata na, bundak na, uwana karuna. May aninong samaran, libo ug usa ka bayranan, milyon ug duha ka suliran, sa tunga-tunga, sa kahayag, tinaguan, nga ibutyag, ipadayag. Ay lo. Practice kung doyog lagi para mo. Bakit na? Ang tingon na rin mo kung ako pa nakatag-ina siya na. Puro tingaling babae din sa ato. Nga ang babae sa ato nga dili makatilaw na ako. O tinuod ka na. Karoon lang gani. Naura gani na ako ang gisaligan ako. 30 na gani ka buong babae nakatilaw na. Sabong sa ako pa nakatingog parehas ang imuha. Why siguro. Tanang babae din sa ato. Urot. Kalma. Lolo kalma. Kabong kagunan ning bahay nato buta. Lolo kalma. Tingali mo bungkag ni tungod sa kakusog sa hangin. Hello, boy. Kaligunan ng baya. Wa baga di kabungkag katong katapusang bagyo nga may luaw rin sa Pilipinas. May biya na lang kato kay nauwaw. Ang anong buo man? Wa ba kabungkag sa ito? Kakidor. Kaya na to, ato tas plaza lo. Kuyog ta. Kay magduwa mig chest dito ron. Sige mo kuyog ko. Ay magduwasan ko. Ako rin ni Kuyo, akong lolo taon, lolo Ponso, kung magduwa ko dito sa Plaza Chess, kay magduwaan man ko dito. Pero, usahay, kami si Lolo makakontras chess, kay unsaon nga, maghambog man yun siya. Anya, dito sa plaza, lo ay lakaw layo, ha, mangita ka na ako, anara ko sa duwanan og chess. Sige, Rikoy. Ay balik kagubtan ko ron din eh. Ang mga chicks. Nanasad, sige kayo, bahala ka niya, basta ay lakaw layo, ha, anara yun ka. Okay. Hello, ladies! Oh, Igo Lulo, sinawag na pa yung slide, manglangaw, Luloy. Sa piyuta na niya mong lubot na Luloy, Luloy. Sige lang dong, sige lang. Makahuyan pa man. Bugal-bugal sa itong bataan. Doon na lang ko sa plaza. Sakto ka ron kay Domingo, naghang tao sa plaza. Siya rumatay maila-ila dito. Ay, kalisod, aning gwapo na oy. Magkakidor.
Ay, Dugay sa ko, partner. Dugay man makailis iyang diaper. ay, mayong parehas ni mo. Mamulol lang, dugay kayo kasulod. Anong dugay man kay ka? Ay, naursa ba ya kaminte? Ibaw ka ba na ako kadaghan kayo tag-fans? Ang agbansa, nung ako lang silang isnabon. Naursa ka ba ya? Kinigong dumugon kayo tag-chicks. Maglisod ang balibad. Bugiro biya mo taon lo. Bugiro, gusto ko ang proy ba? Ha? O siyempre ba, o siyempre ba? Ito ka lang babae ka nagpadungan, eh? Ano mo ko naagis atong kilingkuran ba? Awa, ha? Akong taghuyan. Ugawa! Di mo kaguloy. Hello, Niluloy. Kita ka, ha? Ay, kailan na yun sa... Ako, wag ko kailan to. Pero ikaw naman di ay dahil doon ay kaila. Ako dagdan masan kong kaila. Daghan lagi, pero pulos na po barikoso ng paa. Rawa ka na, ka nang nagdoog din awa. Asa? Uy, Luminti, mubayad na ka sa imong utang, Lo? Yan lang dahil. Wapa manghatag ang senior citizen. Kidot maya, si Mayang ba nito? Wako kaila na. Kidot. Ay, lang lagi pag pinarihas na ako. Layo na kayo ka. Ako pa. Magduwa na taxes. Okay. Deng, hoy miteng. Ay, hasang bungula ng tigawa nga. Deng, Ngano sa seng? natan na ay manoroy tas plaza, Deng. Wag ka pulik inatubang anang TV, Deng. Na, tibihon baya ka madugay, Deng. Dali na, oy. Manghanting tagbiodo dito sa plaza. Dali na, Deng. Sa mo kasan aning tigwaga, oy. Kadiyot kay magdayaper pa ko. Oy, bakit, oy? Recorded by X Thunder Gaming. Sipyat ganin ng Bob Tigwa nga ron, mati yun eh. Usa lang kasipyat, usa lang, mati na yun eh. Pobita, dugaya ba nakamuboy, Tigwa na yun ang akong kontrada. Ay, aska, dugaya nakamuboy. Basta masipiyat ko din mo ng tiguanga. Mati ko ng diretso. Tumog sa lang iyaha. Sige. Kung ang mayong otok ni tanaw na itong magselbi, bagyo ka na ako. Ha? Gwedugar mag-move. Pirat-pirat ang martalang aning tiguanga. Sipiyat gali ro kado. Mati ko kang diretso. Matay pag di balagi. At kung kaya mo nga, paitaan ng tiguhang atong kontra, eh. Ay, dugaya ba ani, ay? Sa'yo naman, dawaon pa ba na ito? Kay nagtuo kang makapildi ka na ko. Ha, simpiat ka lang rubog. Marti na ka. Ay, tayo lang na ito. Move na, O move. si Mob na. Ikaw mo i-mob. Imo mangob. O, sayang ako, ha? Nayabag ka, imong move. Tiguang naman ang akong kontra, eh. Ayaw binuang diha, loy. Imong mob. Kahuat ko ni mo. Kay imo mang mob. Oo, ako naghuwat nga ni Hara. Nalimot ka nga manaman kong mob. Tiguang naman siya, eh. Ikaw mo tiguang. Limtanon kay ka. Bidasan, magayaw naman, eh. Kung mantang bagay. Sige, tagaati ka ko sa kamot. Bugiro bilin mo. Unhay ko. Ikaw mo Unhay na lang ka. unhay na lang ko, bidaon. Noy. Unsay na, eh. Bida sa nanay, gaway, bida. Duwal mo, unsa mo, Dire, ari mo dire. Unsa mo. Ang una, binuon mong merkada, arman mo. Dali mo dire. Tahungatan nyo. Dali, Noy, dali mo. Kaon mo. Luloy. Kaon mo. Nimilte. Salamat, dog. Kaon mo. Daghang paan diha. Bakal bumayo diha. Matay bugal-bugal mo dong. Kaya baka o man tuon mo pero binangkal man po. Di mi kaduot ane dong oy. Para ako na, kana inyong hanay, kanay. Pandilitse. Anak kumate ko ana. Hey, anak yun na doon. Basta, mga proseso na gipon. Ay, giunhan sad ko ay bida. Nagyudoy mo.
piti-an, di ba? Bida pastilan sa ninyo. Bakal lagi mo. Na yung mga chicks, inyong favorites, duwak buok. Tagsagin mo na. Ko'y mga kakagrot sa baan yung mga babayhan na. Barikoson kayo. Wailain, anak. Dali na, oy. Dali na, sing. Ay, manimo ta nga rigpan, sing. Hala, ding. Hala, naay mga cats, ding, Ay, kawas sa mga jewels anang mga tawhan na, oy. Oy, ayo, sing, oy. Na, dali, mga una lang ta. Dali na, ding. Ay, porbida. Abi na mo luliloy, Timothy. Gidata mo rin, kaya gusto ko interview na mo. Ay, sama na dong, ha? Kakwarta tatean na. Lo. Ano ba, kanang? I-upload ito sa YouTube nilo, ha? May mintik. Sige. Sama pagtutan na rin mo, ha? Kuan, sa inyong pagkidaroon, makahin mo mag-jor-jor sa babae? Kung ako ay mabangutan roon, kaya kayo. Ang babae nga makatilaw na ko, magpangita. Ay, kanang ako, dong di ko, iporbida, adi sagol sambog, ha? Real talk ni ako, ato lang niya, ako lang yung hong-hong ni mo, para way makadungog. Pwede na ako ikod-kod o kupras ang ako, do. Kaya pan akong ring makraon. Kaya mo, trasado ko, yawa ko na nang imo, no, Sing. Tana, oy. Mamalin tagbekir, eh. Kusugan sa hangin din, oy. Pumatay bagyo. Ay, kusog ko kaya. Tana, sing. Paglangay-langay. Ambot lang sa kanlig lugar, dagan man kay tigo ang hambugero. Bogero na! Dali na. Mamalin na taglaing bekir, eh. Kusog kay hangin din, eh. Mapalit akong buhok dali, sing. Kadungog na mga itong sulti ito, kadagang tiguwag, porbida. Ito'y dagang ulay. So karon para matuo ko ninyong dito, tinuod ang inyong gisulti, nga dili to bot-bot, tinuod yun to. Bebe, kinala inyo i-prove na ko, ha? Magkuha tag babae nga binayaran. Unya, adto ko mga tanas babae kung unsa inyong mga performance, ha? Porbida. O mao na ako i-post Facebook, o i-upload na ko YouTube. Unsa man? Sige, sunggot ko. Ay, labaw na ko. Pagkuha na itong babae. Pili ako ng gwapa, ha? Abida, dili pala ni kwarta. Asa ko kumusugot? Usik-usik lamang ako sa akong oras. Ay, ayaw ka ba na kainay? Di doon ka ron magmahay. Ano sige, paghubo na mo. Naghubo na ko ni Reday. Aw, abi na kung nag-short ng gihapon ka. Kuno kay kag-short. Ay, palit na di ay na. Ay, ginoy, naunsa naman na, ay. Di naman kakahimo, ay. Di naman na madago, kay. Dili mo magsalimuan ka, Reday. Tetinuod, ne? Sa'y pagtuon mo ang plastic. Alo, ay. Imo na tanan, no? Suwaye na yun. Tanaw na ito, magmanong ka maghihapon. Suwaye. Alo, ay. Nanginit man ko. Nanginit ako nga naganaw, ani. Kadiyot kay maghubo sa ko, kadiyot. Ay, diwalis man lang. Mura magmatik. Ay, automatic. Wala ka magmantid, ay. Automatic ka ni. Suwayan ko ni. Karon pa ko, ani. Hala, ay. Hala, di ko makatuod, ha. Sa imo pangidaruan, gahit pa manis binangka lagi mo manon. Ay, tinig ako, Day, awa. No? Mura naman nag-chocolate lang na, imo. Chocolate na naman na. Kini mo ay lami, oh. Kay ganahan ko, hindi. Di na ni Choco mo ron. Chocolate na. Ako, binte. Daog na, binte. Recorded by X Thunder Gaming. Liban ko ni Maloy. Karon matuon yun ko nga bisag buring nakagusto yapon nimo porbida. Labaw na ka nakagusto ka. Kay kana sila mo na pinakagahi kayo kay sumulan man na sila sa mga laki nga ang ila pangwarta lang taon pero ikaw as kabiliba gid ako nakuha gid mo ang usa ka buring da.
Dili kay kanarado. Ha? Wa pagyon ko babayra. Ay, katra ko yawa ko. Wa ka kay baw akong sekreto. Nga naman, unsa di sekreto ni mo, lo? Naala ko gamiton para mo samot ang ganahan ng babae ako. Unsa ba na, ha? Kanito kani. Unsa ba na? Uy, unsa ba na? Uy, YG? Ha? Unsa ba na? Agot sa ay! Urbida, eh. Grabe ha. Oo. Ihan mo. Matablas ka din, no? Oh, mata ni. Pero dili man matas kanding. Ha? Unsa ba na, Dili ni matas kan. Mata ni sa kabaw. Unsa? No. Ay kung mata pas kanding, dili mo suod, muhuot. Urbida, no? Ala, no? Bungo kay kasi ito, Mao yo. na akong sekreto. Ayaw pagsapalo ha. Ayaw sabangan niya ako ha. Oh, muna ko, no? May nangita, di ba? Naasi mo dat. Nagdala siya ang mga sinina. Ha? Ano naman? Hindi na ko doon siya mapuyo ubal na ako. Unsa? Wa sa babuang. Wahala rin siya. Urbida, no? Ayaw. Adi siya pupuyo ni mo? Ayaw. Ano man? Nakuha na niya siya ni mo? Ayaw yung sabangan niya ako ha. Oh, Langga! Ayaw ang play. Ayaw Wagas ang ka. Ano man dili mo ba aplihan? Muipon ko no sa puyo na ko. Wasa mabuang. Ayaw Bagas ka. ang play. Ayaw yung ang play. Ay, ako problema ron. Kaya mga babae na may sunod-sunod sa kong lolo. Mura magnalumay ang mga babae sa kong lolo. Sige mo hinog pangita. Nya, ang ako taong lolo, magsigil sa taong tago. Sabi nila ako, be, ipabarangay ko ng babae nga, sige pangitang lolo. Kalihog tabagi ko ninyo, be. Unsa man kung kayo pasultihon, di ko eh. Hello, Ate Pres! Good morning! Ate Chichen, good morning! Unya sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa ito ang the best nga haplas, ang Sid Panyawan Coffee Mix. Haplas naman, kape di ay dili. Haplas. Kape. Sid Panyawan Coffee Mix. The best kay nato imnon. Kay mo na kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Hindot yung kay na nato imnon padong tas trabahoan kay kondisyon yung kita. Mahuman ang atong mga trabahoon kung manginom ta sa Sid Panyawan Coffee Mix. Bam! Salamat tayo, Bilyan. Ato ang unsengan ini. Ato ang... Uy, akong pasalamatan, di ay ang tanan nga nagtumar. Oh. Nag-maintain ka Ay, ng ay, Sepaniyawan ay, Herbal Ate Pres. Capsule. Sige. Sepaniyawan Herbal Capsule with garlic. Sepaniyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon inig panihapon nimo sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Og alang niya tong na problema bahin aning kidney og UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or maguol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kinimaw ang Kugod Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang yung sakit ni UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Oh, salamat kayo, Padre Tabi Ugbo, sa inyong pag-inom sa tuang kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Mao ni the best kin natong imnon, Padre Tabi Ugbo diha sinabangga, pinalangga natong pare diha nga usa sa mga butang nga pare diha sa Bohol. Salamat kayo ninyong tanan. Og sa tanan po natong mga tao nga wa masayod, ngano masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian, constipated ka.
Igun man atong kidney, dunay problema. Kanda sa mga tuksin sa nga misod sa atuang kalawasan, mauna ang makaingon nga duna tay grabe, major nga balatian mo nang i-flash out ang tuksin. Huwag tangon tanang tuksin nga nasud sa atong kalawasan, pinaagi sa pag-inom nato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kini G-Detox, usa ka natural detoxifier, huwag tang sa balatian, puno sa nutrients, nga maoy makapaligon sa atong vital organs. Busa kung gusto kang mawagtag ng mga tuksin sa imong kalawasan nga mahinungdat sa imong balatian, o karon ligon gyud kanunay atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuwang kalawasan. Bam! Good morning! Ito, Sa ato ang mga tikpaminaw o salamat kayo no. Reginaldo Ronolo o Zene Ronolo sa Oslo Public Market. Ingo man salamat kayo sa mga staff diha sa ilang clinic ni Dr. Amit kana ang kini mahimutang sa apartment ni Ma'am Belen, no. Salamat kayo Sir Fred, Ma'am Belen ni Nissan diha sa Kalumpang Oslo Cebu, Mr. Puldo og Ma'am Rose ni Nissan, Mr. Amon and Maravik ni Nissan, Adelo ni Nissan and Ma'am Elda og Ma'am Daisy ni Nissan. Salamat kayo diha tapit sa Kalumpang Oslo Cebu. Ayo kalimot sa inyong mga staff diha sa inyong buhatan sa Celebrity Coaching Beauty Shop sa ilang pagpangaligo sa inyong buntag sa dili pa sila mo report diha sa office. Ang ato ang sa Celebrity Coaching Beauty Shop doon kay mga sangkap luta tayo og papaya extract diin magpabili kitang younger looking kutis artista og kutis porcelana. Dili sa mag-dry ang imong skin tungod kay doon kay natural moisturizer. In kaso og doon ay mga up mga katol-katol, doon na ba kay mga pugis-pugis, doon na ba tan-aw ni mga murag dead skin man ni oy, mo di persad ning ato ang sabon sa Celebrity Coaching Beauty Soap og tanawa lamang doon na ba'y tatak, iba na mas maayo siguro ni mo tatak sa marketing o gang yung pagpangutanan ni inyong pag-avail ni ato kamamutana sa mga butika. Ayaw ka mo anong gasuroy-suroy, ha? Sa Celebrity Coaching Beauty Soap. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Ang sendo na to si Dikoy, Ate Pres. Dikoy. Kanis Dikoy, problema siya siyang lulo. Kaya kaniyang lulo, tisoy yung kung kainin siya sa una. Pero karon may igaton mo gyapon. Igaton Hilig paghapon. Oh, grabe kayo. Ang mga babae, Ate Pres, nang pagita naman siya yung lulo. Ano man? Gamitan niya og goods eye. Mata sa kandi. Sipata ning lulo, oy. Porbida ning lolo, lolo, oy. Grabe kayo Ate Pres kay ang mga babae mo adto sila nya nay usa ka babae nga sigig adto niya kay nakasuway sa niya buring bayana pero gaba lang mo kay kuan murag babaeng bayaran sa si Ate Pres ba mao nang adto gyud sa ilaha kay maumayang nakuanan nga murag ganahan siya siyang lulo mao nang nalibog si Burakdat nay Burakdat Kinsa anas Burakdat katong babae nga yan katong babae nga nakuan kaniya Bruhilda. Bruhilda. Burakdat. Kasi nas Burakdat, oy. Si Bruhilda di ay. Unya? Bruhilda, iyang Ate Pres, pero iyang angga si Burakdat. Siya as Burakdat, ang daong mga sigina. Oh, Bruhilda. Kaya motipo na niya? Motipo na niya. Biliban na kong lulo, eh. Iya taon ang babae. So, makiha ba niya Ate Pres? Kisa motiha? Si Dikoy. Idikihan niyang babae nga si pangita siyang lolo. Motiha man. Bito, gusto mo na Dili nga na makiha, oy. Ay, galugos na. Mao yun. Nagsigil kay sunod-sunod sukat nga nakasuway ni lolo. Niya, sa problema naman na lang nagtao lolo niya. Saan na ni mo, Dikoy? Nganong imong gipatilaw na sa imong lolo ng babae? Imong gilaw? Kaya si Dikoy man may nagkuha ng babae Ate Pres. Iya gilaw siyang lolo. Kaya iya YouTube. Iya vlog siya. Kaya ang gigamit ko ng lolo lang, dili ko nugots, ay kuno sa kabaw. Nabi pilok ng kabaw. Pero dili man, mugbo man ang pilok ng kabaw. Nadi pilok ng kanding. Tag-asking pilok ng kanding. Ang kanding? Oo. O ba? O magkita mis lolo. May pangkanding na taas ang pilok. Kita mo butang pilok. Uy, magkita mis lolo ako makutanon. Ano naman? Ang babae nagsunod-sunod man kay gamitan niya kanang kabaw ay, dili gots ay. Ako mutanon palita magkita ko lolo. So wala ko na magsungay sa kabaw. O sa iyo, tabang di ay. Natay paambit niya. Sige, paambit ba? Oo. Kana na ang... Ningutan naman siya, o pwede ba niya ikiha ang babae? Dili, kahit nakaprubar na kayo, mamahog mo nag-legal matters, no? Mautana ko na tani attorney Atan Valiega sa Arigao, no? Attorney, pwede Di ba sa tigali, uy, kaya galawa ba, gihimon dautan ang babae? Sige kung sunod-sunod. Gusto kay gusto kalipay. Dili, kailangan ko sa dire, kung ari mo ka dire sa Sirac 25. Sirac 25, versikulo 19, nga ang title ani, mga babae. Mga babae.
Sa Jerusalem, dili. Wala gibutang niya. Ngunta naman si Cinder na to nga si Dikoy, Dikoy. pwede ba niya ikiha babae kaya nagsige nagsamok siyang lolo. Ang iyang lolo matagbag tago. Muna ingon ko, ngunta na tani attorney at ang daliga sa Argao, kung unsang kaso nga makiha ani, nga ang babae magsunod-sunod ng laki, makiha ba di ay? Pwede na sa diator ni Rufil Badyo. Karon. Ang title nini nga adi sa balang kasulatan, mga babae, makita kini umabasa kini sa Sirach 25 kapitulo 19. Ang bisan unsang kasamok gamay lamang kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babae. Mas nakasamok yung tinuodlan. Masamok. Gamay lang kuno bisang Samok ka, gini. bisang unsang kasamok gamay ra kay itandi kuno sa kasamok ang hinungdan babae. Tingali kay yung lulong sige naman lang tago. Makasama ba di babae ba? Butay. Kasoy ka ba? Wa si kasuwag. Wa si kasuwag, babae. Lalaki ra. Ang lain man na diha ako an ba no kay ang tungod sa kasamok nga gibugna sa babae, di ba? Ba to sa Bible? Mas gamay ra ko nung kasamok itandi sa kasamok gumikan sa usa ka babae. Mo lagi. Ato pa gubot yo kaayo. Okay, ari bitaw ta sa kuanlan. Ari bitaw ka dire sa kanang dungo ba kanang istoryalan nga kung ang gusto ka ipasanay nimo ang kabayo? Dili mong kuno ng kinanglan kuno kung ang kabayo nga lalaki kung dado nimo imong babaeng kabayo ngadto kabayo nga lalaki. Kinanglan magdadyo kag usa ka laing kabayo nga lalaki. Bitaw. Kay dili man mangisog ka ng kabayo nga lalaki kung di kita Ang kabaw inana mo yapon. Ay, Di man. silbi na sila karibal. Hindi Di ay. Kanding dili. Dili sa Ang kadar ang iring no. ang iring. Oh. Ang iring. So, Dili sa man nung still pagka sa iring. Dili sa mistil nga nairing laki diha ng panahon na. Di man ang kanang iring nga mag-away ang mga duha ka laki man. Oo, pero wadi mangaway man sabi sa wadi ang babae lang ang tubangan. Ang kaning kabayo lain kay mangaway siya basta naas tubangan ang babae. Umingon po kang utana pero ako ganding gulyat sa tanang hayop kanarang kanding bisag magdagan. Ha? Bisag magdagan. Bukdon? Makahimo siya bisag magdagan. Oo. Sa tanang sang Mura hayop na nagkuhan iya? sa tanang sang hayop ako nagkitaan okay, ikay patanawon gulit. Ang kanang lagsaw, pero pre habag kanding. Kasi ako nakita ang kanding ray, mga anak ang ito'y bangon na yun, barog na yun. Sa YouTube, nakita niyo ang kanang So, lagsaw, ito'y- kanang usa. Kanding? Mubangon dayon mga 5 minutes bangon mo dayon. Kanang kumanak ang kanang kanding, kanang iyang anak gamay, marong nagiputo sa plastic, yan ang tilap-tilapan, buman, mulakaw na dayon. Mulakaw, bitaw. Di pa sa, magkanang iro, ate pres, Kadi magkamang paman. Dugay ka naman, Dugay magbiyong na. na, pero sa kabuan mo na pamamata. Balik ta. Okay, balik. Balik ta. Dikoy, ikaw masad God. Nagpadam sa ingon imong lolo nga bisakin sang check sa imo sang gilawgan. Kanang karon ang imong buhaton sa pagkaron no kay bago pa man tabo di bini mapagawson imong lolo. Kaya sa kailang ana isod sa kwarto. Kay kuyo kay diskuido ni mo. Ugyan lang ng abugon ang babae. Huy, ganong uli-uli. Pwede sa ingon nga si lolo tos probinsya. Oo, tapos sa kuhan, wadiri. Ayaw pag-ari. Pwede sa jud kuan gulyat pabakasyonon sa lolo dito sa lain ang anak. Palayo Ang sa- laing apo. Gulyat. Yaman ning lolo. Pwede pa puyo na siya dito sa laing apo to Palagi, sa laing palayo lugar. lang. Kunya Palayo. ang pagbiyahe iatol jud gabi Nga naman. Baba. Aro lili ka kita so si Bro Babae? Hilda. Ano sa babae, uy, naanad ko kayo? Ako tiningan mo babay. Lolo, abi ko na ako ng plastic. Grabe mo kuno kay Ate Prit. Sa tiguang na bura kuno batog yapon. Oo. Binangkal. Na, talaga inom. Wa kasi Uy, inom. Mura binangkal diha. Lupig day ka. Papigo. Mawita ako mi gadato sa iyo sa. Puro chocolate lang na imo. Ano chocolate buron ibligal mo. Ganong yun magburog binangkal. Hindi ay yaha. Di sulit kay bagahi buro Gahi ba? binangkal. Burag bato. Oh. Ilang binangkal, ay, di ka Pero na. kung itsura lingin, murag binangkal, nga murag lusa-lusa. Lusa-lusa, may tunson. Sa sila akong final atong tambag, pabakasyon na imong Bakasyon lolo sa laing lugar aron adili nakakita si Bro Helda. Anda pabakasyon na. Kayo adto sa pabakasyon nimo sa amo tanawon ta. Ano man? Binangkal ba di ba kani bagumbayan? Ako dito naman no. Kuna ko ang puzzle, tihon.